Unsaon na to pagtigo mo kwarta? I-apply na to ang savings formula. Income minus savings equals expense. Mao na siya ang tama na formula para sigurado makatigong kagkwarta. Pero inani lang, before ninyo ni-apply, na ako'y hangyo, ilista usa ang imuhang expenses on a monthly basis. Kay basig, pungsod ni mong sarili ni muna na kay matigong na kwarta, pero ang imuhang essential expenses di ay kay igo-igo lang si mong income. Single parent ka, na kay duha ka buk-anak, bata pa, gamay pa, kinahanglan o gatas, alangan naman may ingog kag, I'm proud to say that I have money in the bank, pero imong anak gimalnourish. Mali ang priority. Therefore, dapat i-audit usa nimo imuhang financials. Isulat nimo, pilay mo expenses, pilay mo income. Kung naa kay sobra every single month, then kaning formula imong i-apply. Kay usahay lagi, on paper naa kay sobra, na kay sobra dapat 5,000, na kay sobra siguro 10,000 dapat. Pero matingala ta, nga na wala'y uno na ito ang bangko. Nga na wala may uno na ito ang alkansya. Tungod kay gigasto man nimo. Wala lang kakabalo na imong gigasto. Pag nagri na si mong pitaka, guys, expect na mahurot na imong kwarta. Nga naman, kabalo man ka na ani uno ni mong pitaka. Pero pag abriho ni mong pitaka nimo niya, o abog rin mong makita, o adyo kay magasto. Kay abog naman daan. Nga na kinahanglan makamutigo mong kwarta na di man ang dumadala sa langit. The reason why nga na kamutigo mong kwarta is because of three things. Muna yung ginatawan akong savings direction. Masama niya siya. Una, matigong kagkwarta sa imong emergency. Alangan mo sugod kag pagsigil kag mata sa kada adlaw imong agay, akong likod, akong tiil, akong tuhod, sige lang kag inana kada adlaw. It's not a good way to live life. Gitagaan ni itag higayon sa Ginoo na mahimo tang tao para maging blessing to others, para ma-enjoy na to ato kinabuhi. Unya kada adlaw mo manta ka mingon kag agay sakit sa likod niya tungod kay di ka makapalit og tambal. Dire masulod ang insurance, dire masulod ang tambal, dire masulod ang uncertainties. Example, a very good example of uncertainties is kana mawad ang kag trabaho. Natanggal ka sa trabaho or kay na pandemic, natanggal ka sa trabaho. Unya, nawad ang kag income pero expenses naagi hapon. 3 months, 6 months or 12 months worth of your expenses, magdepende na siya sa imong kinaiya kung sa ka-agresibo sa imong kwarta. Ikaduha, investment. Mao siya ang motubo imong kwarta. Kung naa kay gusto na negosyo sudlan kana. And most importantly, imuhang development sa imong sarili. Mao na guys, pag naay mga seminars kanang feeling nimo na makatabang sa imong go ka. Pag once mo attend mo ka ng mga seminars, ayaw mo ka ng ginatawan itong seminar junkie. Nagsigilag attend sa seminar, nagbayad o 500, 1,000, 5,000, 10,000 ng mga registration fee para lang lami, para lang maminaw, para mo yung ako, naghangkay kong natunan, pero na ba kay gi-apply? Wala. Useless na siya. Wala ko nasuko ha? Nag-explain lang ko. Ikatulo, desires. Morning, mga luho, materyale, mga materialistic things, it may be sapatos, bag, makeup, pillow, jewelry, perlas, whatever. Or kaya experience, travel sa gawas. It may be mukhaong kag mahalo na restaurant, muanto ka sa hotel, kana experience mo na siya. Or kaya donations, na inahitabo na calamity, gusto niyo ka mahatag, hatag ka. Mauni siya ang rason nga nung kamatigong kwarta. Unahon ang emergency, sunod ang investment, ulahi ang desires. Ang problema sa ubang tao, baliktad. Unahon ang desire, sunod ang investment, ulahi ang emergency. Kung imo siyang spelling ba, desires letter D, investment letter I, emergency letter E. Kung imo siyang spelling, die. Mamatay ka financially pag inana ang imuhang sistema sa pagtigong kwarta.